Bisaya. So natakaron guys sa Gaston Park diri sa Cagayan de Oro. So amo mo karon buwan kung unsa kasada ang ilaang fountain diri guys. So nara. Oh, with the dancing fountain. So grabe na ka, Merry Christmas diri sa Cagayan de Oro guys. So maski pa man og gikuan ang bagyong Odette pero padayon gyapon ang ato ang Merry Christmas sa inyo mga subscribers sa Bisaya Katawa TV. Grabe gyud katsada ang ilang fountain diri guys. So kung makabisita mo diri dili mo magmay diri sa Gaston Park. Ug napo diri ang San Agustin Cathedral. Wow, with all the music, ang ilaang kwan diri guys. So si Mr. Merry Christmas gid kayo ta guys. Maski og dagan man mga pagsulay kay naay bagyo pero padayon ang atong Merry Christmas. Okay guys, gilingaw na ako guys ang akong mga pamilya guys. Akong gisuroy diri sa Gaston Park para sa ma-enjoy sila. Dili sila boring diya sa balay. So amon silang gilaglag. Para nga kita po sa ilang mga design diri sa tawag diri Gaston Park. Kung may bakante guys, pwede mo diri makabisita sa Gaston Park. Dili mo magmahay kay tsada kayo ang ilang view diri. So mga kabisaya, so naami dinhi para mag-kuan sa inyo kung unsa katsada ang mountain. Sani siya sa adtuan sa mga tao diri sa Cagayan de Oro. Sa ilaang dancing fountain. Ipakita na ako guys kung unsa nila ang mga baligya diri. Abot sa ilaang mga kahoy. Naay mga Christmas lights. Grabe ka bongga. Wow! Diba? Dagan kayo tao magbisita. So, wala ko na ka-face mask. Face mask na ka na ni kay. Kuhan lang ni sa vlog sa para magkita kaya tong beauty. Oops! Akong sikita guys. So, nagdagan-dagan. Hi! Dagan kayo tao nagbisita diri. Oh. Okay guys, kung namoy time guys, inyong pamilya, inyong sang isuroy para sa nga dili na buringan diya sa inyong balay. I-try niyo suroy diri guys sa Gaston Park. Inyong makita guys kung unsa ka nice diri sa ang view diri sa Gaston Park. Shout out tayo namo guys ang mga friends namo labi na sa among mga relatives especially sa akong auntie nga si Resel Nakwa o ang among nanay nga si Andrea Talampas o akong mga cousins o sa MT Vlogs o sa di Carlo Serenio o Stella Baby o sa MC Ang TV
o sa Arnel MTV. So, please support sa mga sa Bisaya Katawa TV, guys. So, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Merry Christmas sa mga loyal supporters namo sa Bisaya Katawa TV. So, sa mga nagsuporta sa Bisaya Katawa TV nga nakaroon nagubang pagyapon sa nasalanta sa bagyong Odette. So, paan lang. Pray lang ta guys nga mahumana na ang inyo ang pandera sa nasalanta sa bagyo. So, hopefully nga katong uban nga wala pa makalaag diri sa Gaston Park na makalaag na. Oh, tada kayo ilang. Dagan kayo tao gyud guys. Hey guys. Oh, nara among tikita guys. Hindi sa hingas kayo. Tanaw sa oh, tanaw sa lagi. Hi vlog. Oh, maligo daw siya dira guys sa kuwan. Maligo siya sa fountain. Nice daw kayo ang shower. I-shower daw niya ang fountain. Oh, maligo na ka. Isa ta na ka dito. Oh, dili mo daghan kay mga pagkaon ko diri sa palibot guys. So kung maglag mo diri, diligid mo magutom basta nalay kwarta. Daghan ang pagkaon.